Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, ania ako sa imong atubangan, ingon nga ako. Gikasubo ko ang nabuhat kong mga sala. Gibasulan ko ang akong mga sala, pasaylua in taon ako. Sa imong ngalan, gipasaylo ko ang uban sa ilang nabuhat batok kanako. Gisalikway ko si Satanas, ang mga daotang espiritu ug ang ilang mga buhat. Kanimo gitugyan ko ang tibuok kong kaugalingon. Ginoong Hesus, karon og hangtod sa kahangturan, gidapit ko ikaw nganhi sa akong kinabuhi. Hesus, gidawat ko ikaw nga akong Diyos, Ginoo ug manunubos. Ayuha ako, bag-uha ako, lig-una ako, lawas, kalag ug espiritu. Piyo nga ang inyong mata ug isulti sa Ginoo ang inyong gipangayo. Dali, Ginoong Hesus, tabuni ako sa imong mahal nga dugo ug pun-a ako sa imong balaang espiritu. Gihigugma ko ikaw, Ginoong Hesus, gidaig ko ikaw, Hesus, gipasalamatan ko ikaw, Hesus. Musunod ako kanimo sa matag adlaw sa akong kinabuhi. Amen. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.